DXDC Radyoman Report. Gisugdan na sa Department of Agriculture, Department of Trade and Industry kun Dti-11 ug uban pang law enforcement agencies ang monitoring sa mga rice retailers sa Davao City subay sa Executive Order kun EO number 39 nga nagtakda sa price ceiling nga 41 pesos alang sa regular milled rice ug 45 pesos sa well milled rice epektibo sugod September 5, 2023. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang Deolly Roque ang hepe sa Consumer Protection Division sa Dti-11 iyang gisulti nga gina-monitor lamang nila karon ang sitwasyon sa mga retailer apan wala pay gina-issue nga notice of violation sulod sa pito ka adlaw. Mura'g tagaan sa sila'g lead time to adjust or naapay other measures pod ang government himuon kay i-balance mapud nato ang ekonomiya no tapos ang ato man lang gyud aning objective is to provide man gyud sa mga Filipino citizens kanang affordable presyo lang gyud. Matod sa Dti-11, padayon gihapon karon ang panagpulong sa mga concerned agency sa kauluhan aron nga maplastar ang pagpatuman sa direktiba nga walay madihado tali sa mga konsumante ug mga negosyante nga pareho lamang nga nagakaon og bugas ug nagapaningkamot sa pagpanginabuhi. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.